Gusto ba nimong ibalik ang panahon aron bag-ohon ang imong kinabuhi? Handom ba nimong mabati ang pagbati sa bag-ong pagsugod? Nasayod ba ka nga ginatanyag ka na ni Ginoong Hesus kanimo karon? Kung natingala ka unsaon ka na pagkahitabo, pabilin uban ka nako. Ako si Cami Youthman ug kini ang paghubad sa mga tagna sa Biblia. The rise of an international pandemic, News about the coronavirus. polarizing global politics, The mismanagement and corruption. increasingly destructive natural disasters. Bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Cami Utman on a journey for answers in unlocking Bible prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Cami Utman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before. Makatuo ba ka nga naanata sa ika-13 sa 14 ka mga topiko sa paghubad sa mga tagna sa Biblia? Gusto na ko makabalo pila kaninyo ang nakatan-aw sa 13 ka buok sukad pagsugod. Paybalo ami sa chat kung pila ka buok ang inyo nga natanaw. Malipay kami nga makabalo. Pribilehiyo nga makauban mo nako sa matag gabii. Ang miagi nga programa kolbahinam nga pagtuon sa propesiya. Daghan kaninyo nagpahayag nga nadasig kamo nga nakahibalo nga may katawhan ang Dios nga iyang ginaandam alang sa katapusang panahon. Moani siya pagluwas kanato sa dili madugay ug magdala kanato sa puloy-anan nga walay katapusan. Kung dili ta makita dinhi sa kalibutan higala, akong paabuton ang pagtagbo kanimo sulod sa balaang syudad sa dalan sa Bulawan. Kung may nalaktawan ka nga programa, adto lang sa awr.org/Bible alang sa tanang serye. Tungod kay ang mga topiko nagatukod sa matag usap, palihog siguruha nga pasunod inyong pagtanaw kanila. Hinumdumi nga aduna kitay mga dedikado nga magtutudlo sa Biblia nga andam sa pagtabang kaninyo sa inyong mga pangutana. Tuplo ko lang ang link sa pagpakigdugtong kanamo. Dugang pa, makapalista kamo sa atong online Bible School, diin minilyon ang nagtubo nga espirituhanon pinaagi niini nga mga leksyon pinaagi sa pagtuplok sa libre. Karon atong tun-an ang bag-ong kinabuhi, bagong pagsugod nga maangkon pinaagi ni Ginoong Hesus. Nahingang hako sa una na akong pag-apil sa Adventist World Radio ug nakasaksi ko sa duha ka mga baryo nga nagbaktas og 48 milyas sa kalasangan sa bukid aron makigtagbo kanamo sa usa ka busay alang sa bautismo. Pagkaanindot nga hitabo, nagatuon sila sa ilang Biblia pinaagi sa radio ug naghandom og bag-ong kinabuhi dinha kang Ginoong Hesus. Unsay hulagway sa bag-ong pagsugod? Unsaon nimo pag-angkon og bag-ong pagsugod? Mag-ampo ta sa di pa ta magtuon sa topiko nato karon. Langiton nga Amahan, Ginoo, salamat kaayo sa imong paghatag kanamo sa imong pulong aron kami makabaton og tin-aw nga pagsabot kun unsay handom nimo alang kanamo ug gikan kanamo. Ginoo, tabangi kami pagbaton og mas lalom nga pagsabot ug mas lalom nga paghigugma kanimo samtang kami magatuon ni ining topiko sa bautismo. Sa bililhon nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O baniko, pagtanaw sa perpektong panigingnan dinha sa Mateo Kapitulo 3. Atong mahulagway si Ginoong Hesus nga nagalakaw sa abugon nga dalan pagtagbo kang Juan Bautista sa unang higayon. Mahitabo ang wa pa, mahitabo kani adto. Naglakaw si Ginoong Hesus gikan sa Nazareth ngadto sa suba sa Jordan. Saba og naghinamhinam nga katawhan nagtipok sa daplin sa suba. Ang katawhan nangangha sa mensahe ni Juan Bautista, paghinulsul kamo og pagpabautismo kahaduol na ang gingharian sa langit. Samtang si Juan anaa sa tunga-tunga siyang naglanog-lanog nga pagwali, kalit siyang mihunong. Sa makadali adunay paghilom. Ang iyang mga mata nahitutok sa usa ka tawo. Wala pa siya nakakita og sama kaputli balaan nga kinaiya. Nakabantay ang katawhan sa paghunong. Kitsa-kitanaw ni Juan. Usa ka mainit nga paghinunghungay mikuyanap sa katawhan. Kinsa nang ang lalaki? Wala nila nailhan ang ilang harianong Mesiyas. Bisag wala pa makakita si Juan kaniya kaniadto, ang balaang espiritu mipadayag, mao kini ang anak sa Dios. Gitanaw ni Ginoong Hesus ang mga mata ni Juan ug naghangyo siya sa pagpabautismo.
Apan lig-on nga misalanta si Juan sa gisulti ni Ginoong Hesus, ako ang may kinahanglan nga pagabautismohan nimo, miingon si Juan. Og ikaw na hinulang moanhi kanako. Apan si Ginoong Hesus mitubag, kinahanglan kini buhaton kay kinahanglan nato buhaton ang tanang gipangayo sa Dios. Busa miuyon si Juan sa pagbautismo kaniya. Misugot siya og iyang gigiyahan ang manluluwas panaog ngadto sa mga tubig sa Jordan. Samtang ang duha nagtindog dinha sa suba, atong mahulagway nga gibutang ni Juan ang usa niya kakamot sa likod ni Ginoong Hesus ug nag-isa sa usa niya kakamot ngadto sa langit. Nangangha ang katawhan. Ug si Ginoong Hesus gituslob dito sa tubig, gilubong sa ilalom sa tubig. Sa paghawas ni Ginoong Hesus gikan sa tubig, bag-o ug mahinungdanong panahon ang naabri alang kaniya. Anaa na siya sa mas halapad nga yugto. Misugod na ang iyang buluhaton. Nasayod siya nga magasulod na siya sa away sa iyang kinabuhi. Mikawa siya ngadto sa tampi sa suba nga nag-agas ang tubig sa iyang sinina. Naghimog gagmayng lapok dinha sa abog. Ni anang panahona, miabli ang langit ug nakita ni Juan ang Espiritu sa Dios nga mikunsad sama sa salapati ug mianha ibabaw kang Ginoong Hesus. Hilom nga nagtindog ang katawhan. Nagtutok kang Kristo. Naputos ang iyang lawas o kahayag. Ang iyang naghangad nga nawong nahimaya nga wala pa nila makit-i kaniadto. Sa kalit, usa ka tingog gikan sa langit, nadungog nga nagingon, kini, mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya ako dunay kalipay. Sa Juan Kapitulo 1, makita nato nga si Juan Bautista natandog kaayo nga kauban sa abli nga nakaunat kaayo mga kamot, gitudlo ni si Ginoong Hesus, tan-awa, siya nga atong ginapaabot, ania sa atong taliwala, ang kordero sa Dios, nga nagakuha sa kasalanan sa kalibutan. Higala, imposible. Alang kanimo o kanako nga masabtan sa bug-os o mahatagan og bili kadtong labi ka makapairog nga resulta ni adtong mao nga pahibalo. Sulod sa linibo ka mga katuigan, ang mga katawhan nagpaabot sa ilang manluluwas. Nagkinabuhi ang mga Israelinhon ilalom sa tumang pagpanlupig sa Roma ug naghandom sa ilang Mesiyas ug karon kalit lang ang handom sa kapanahunan, ang paglaom sa kanasuran, nagtindog sa ilang tunga. Ang bautismo, mahinungdanong bahin sa Kristohanong kinabuhi. Wala lang gibautismohan si Ginoong Hesus aron mahimong atong panig-ingnan, apan malig-unon usab niyang gipahimangnuan iyang mga katawan sa pagpabautismo. Ang bautismo simbolo sa atong pagkaandam sa pagdawat sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Usa kini ka desisyon ug pagmantala. Atong makita nga ang bautismo usa ka buhat nga may simbolo nga nalangkob sa tibuok Biblia. Daghang tawo ang may sayop nga pagsabot mahitungod sa iyang pagkamahinungdanon ug naglibog kung gikinahanglan ba kini sa kaluwasan. Nganong gikinahanglan nato ang bautismo ug unsay buot pasabot niini? Moadto ta sa mga importanteng bersikulo sa Biblia aron pagtan-aw sa kamahinungdanon sa bautismo ug unsay angayan natong buhaton aron maandam alang niini. Mapakita nato atong pagkamatinud-anon ug pagkamaunongon pinaagi sa pagsunod sa ehemplo ni Kristo sa bautismo. Nagtawag ang Dios sa matag usa kanato paghimo og dayag nga pagbarog. Ang kamatuoran sa pulong sa Dios nagahatag kanato og baruganan. Ang atong tema niini nga serye mao, kung anaa ka na sa Biblia, ako na ang tuuhan. Kung supak na sa Biblia, dili na alang kanako. Kitang tanan nakaagi nga maghandom nga unta makasugod ta pag-usap. Kauban ang bagong kinabuhi, limpyo nga lista. Ang libro sa pinadayag, balik-balik nga nagpunting niini nga kahigayunan. Pinadayag 1:5, kaniya nga nahagugma kanato ug naghugas kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Kini nag-ingon kanato nga ginahugasan kita ni Ginoong Hesus gikan sa kadautan aron makasugod kita pagbago. Pinadayag 3:8, nailako ang imong mga buhat ani akaron gibutang ko sa imong atubangan ng usa ka pultahan nga ablihan. Ginatanyagan kita ni Ginoong Hesus ug abli nga pultahan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Ang libro sa pinadayag nagpadayag og Dios sa kahibulong ang gugma nga wala nagapugo sa atong pagkamaunungon o sa atong kabubuton. Sa tibok libro sa pinadayag,
nagadapit siya kanato pagduol kaniya sa kinabubuton. Ingon siya sa Pinadayag 22:17, ang mubuot, paim na siya sa tubig sa kinabuhi nga sa walay bayad. Sa pinadayag, gihulagway si Ginoong Hesus, ingon nga karnero nga namatay aron maangkon ang atong tibuok kagawasan. Nagatawag ang Dios og mga katawhan nga magmatinud-anon kaniya. Nagatawag siya kanila pagbantay sa iyang kasuguan sa mahigugmaon nga paagi. Ginadapit sila ni Ginoong Hesus sa dayag nga pag-ila og pagsangyaw sa ilang pagkamaunungon. Sa pagpahibalo sa ilang pagkamaunungon kaniya, unsaon nato pagbarog? Ang pinadayag nagtudlo kanato sa insaktong direksyon. Gitudloan ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an sa Mateo 28:19 ngadto sa 20. Busa panlakaw kamo panudluan ninyo ang tanang mga nasod, nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Magatudlo kanila nga managbantay sila sa tanang mga puta nga gisugo ko kaninyo, og aniya karon ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Sa panahon sa atong bautismo, atong gipahibalo atong pagkamaunungon pinaagi sa publikong pagtindog, pagpakita kung kang kinsa kita dapig. Apan daghang Kristohanon ang nalibog ni ini nga ordinansya sa Biblia. Pila di kabuok klase ang bautismo. Ubang simbahan nagawisik-wisik sa mga bata, ang uban nagabubuog tubig sa ulo sa bata o sa gamayng bata. Usa ka denominasyon nagahimo sa bautismo sa lana sa olibo. Nakadungog ko usab og usa ka simbahan nga nagsabwag og mga petal sa rosa sa ulo sa mga batan-on ug nagaingon nga sila na bautismohan. Usa ka pastor midala sa iyang pamatanon sa bukid ug miingon nga gibautismohan niya sila pinaagi sa pagpahigda kanila sa niebe ug gitabudan sila niini. Sa dihang gipangutana siya sa iyang pamaagi, miingon siya, walay kalainan kung ang tubig tunaw o gahi. Sakto ba kini nga pastor? Ang Biblia nagsulti nga aduna lamay usa ka tinuod nga pamaagi sa bautismo. Tin-aw kini nga nag-ingon sa Efeso 4:5. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Kung atong saligan ang pulong sa Dios, aduna lamay usa ka pamaagi sa Biblia. Dili ba mumuuyon kanako nga ang pinakamaayo nga pamaagi sa paghibalo sa tinuod nga paagi mao ang pagbasa ni ana sa Biblia? Kung gibautismohan kita sama sa pagbautismo ni Ginoong Hesus, wala kita nasayop. Marcos 1:9. Og nahatabo ni adtong mga adlaw nga si Hesus miabot gikan sa Nazareth sa Galilea og gibautismohan siya ni Juan sa Jordan. Mateo 3:16-17. Og sinabautismohan na si Hesus, gilayon mihaw siya sa tubig. Og ani karon naukban kaniya ang mga langit, og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati, og mianha sa ibabaw niya. Og ani karon usa ka tingog gikan sa mga langit nga nagaingon, kini mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya ako adunay kalipay. Si Ginoong Hesus gituslob. Sa dihang gibautismohan si Ginoong Hesus, minaog siya ngadto sa tubig og mihaw siya gikan sa tubig. Ang bautismo ni Ginoong Hesus sa tibuok nga pagtuslob, usa ka mahinungdanong panghitabo sa iyang kinabuhi. Ang imong bautismo, usa ka mahinungdanong hitabo sa imong kinabuhi. Dunay duha ka pinasahi nga mga butang nga nahitabo kang Ginoong Hesus sa iyang bautismo. Una, ang balang espiritu may kunsad ngadto kang Ginoong Hesus aron paghatag kaniya sa labaw sa natural nga gahom, espiritual nga gahom aron pag-atubang sa mga tentasyon sa dautan. Ang Biblia nagsaad nga sa dihang kita bautismohan, kita usab makadawat sa samang espiritual nga gahom, samang espiritual nga tabang. Dili ba nimo handom kining espiritual nga gahom sa imong kinabuhi? Miabot kini kang Ginoong Hesus ug usab igahatag kini kanato. Nakadawat siya bala ang gahom sa iyang bautismo. Samtang kita pinaagi sa pagtuo, mag-abli sa atong kasing-kasing adto sa Ginoo, makadawat kita sa balang espiritu sa atong bautismo. Ang kasulatan nag-ingon sa Buhat 10:38, kang Jesus nga Nazaretnon kung giunsa ang pagdihog sa Dios kaniya sa Espiritu Santo ug sa gahom. Ganahan kaayo ko ni ana. Ang ikaduhang butang nga nahitabo sa panahon sa bautismo ni Ginoong Hesus, mao nga ang amahan nakig-istorya kaniya gikan sa langit sa Mateo 3:17. Kini mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya ako adunay kalipay.
Matag panahon nga ang anak sa Dios motubag sa pagtawag ni Kristo ug magpabautismo, dayag nga mobarog alang sa Ginoo, ang tibuok langit magakalipay. Sa dihang ikaw batismuhan, moingon na usab ang amahan, kini mao ang akong pinalanggang anak nga lalaki, kini mao ang akong pinalanggang anak nga babayi, nga kaniya ako adunay kalipay. Mga magtutuo sa kasigluhan, nakasinati sa kalipay sa paghimo og bug-os nga pagtugyan kang Kristo, pinaagi sa bautismo. Usahay sila lang ang bugtong miyembro sa tibuok panimalay, baryo o tribo nga milakang pagtuol. Kanunay nagatawag ang Dios sa matag usa kanato, matag usa. Gibuhat niya kana sa Etiopianhon nga unuko nga nagpauli gikan sa Jerusalem. Samtang ang Etiopianhon nagsakay sa karwahe, nagbasa usab siya sa kasulatan. Gigiyahan sa Dios si Felipe ngadto kaniya. Tinaaw nga gipasabot ni Felipe ang pulong sa Dios ni ining inala nga Etiopianhon. Gitubag niya ang iyang mga pangutana ug lig-on niyang gitanyagan ang maong tawo nga bug-os niyang itugyan iyang kinabuhi ngadto kang Kristo. Ang Etiopianhon, diha bisugot. Sa iyang kalipay sa iyang bagong relasyon diha kang Ginoong Hesus, siya naghandom og bautismo. Ang iyang hangyo makita sa buhat 8:36 ngadto sa 39. Ug sa nagapadayon sila sa ilang panaw, ming-abot sila sa usa ka tubig ug miingon ang unuko, ania karon adunay tubig, unsay kaulangan nga dili ko mabautismohan? Ug miingon si Felipe, mahimo kung mituo ka sa bug-os mong kasing-kasing. Ug siya mitubag ug miingon, mituo ako nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. O gipahunong niya ang kalisa og nanganaog silang duha sa tubig, si Felipe ug ang unuko ug kini gibautismohan niya. Og sa nakahaw-as sila sa tubig. Kining mga bersikulo nagatudlo kanato og importanteng kamatuoran bahin sa bautismo. Ang Etiopianhon gibautismohan sa dihang dayag nga iyang gidawat si Kristo. Ang iyang pagpabautismo usa ka publiko nga desisyon nga siya mubarog. Og ang duha, si Felipe ug ang Etiopianhon, mikanaog ngadto sa tubig. Gipaubos ni Felipe ang Etiopianhon og bug-os nga gituslob niya kini sa bugnaw, lalom nga tubig, simbolo sa abilidad ni Kristo sa paghinlo sa tibuok nga pagkatawo gikan sa sala. Ang tibuok pagkatawo kinahanglan ituslob, kay ang tibuok pagkatawo nakasala. Matagbahin ka nato, kinahanglan mailalom sa tubig, kay ang matagbahin ka nato sa atong lawas nakasala. Mga higala, gikinahanglan nato ang labaw pa sa pagwisik-wisik, gusto nato malimpyuhan sa bug-os. Nagkinahanglan ang Dios sa bautismo sa Biblia, bug-os nga pagtuslob sa tubig. Sa pagkamatuod, tingali wala ka muna hibalo sabot pasabot sa pulong bautismo. Ang Grego nga pulong baptizo o baptize, buot pasabot, ituslob, ipalusbog sa ilalom sa tubig. Pananglitan, kung ang Grego nga babayi, maghandom nga usbon sa bug-os ang bulok sa usa ka panapton, dili lang siya magwisik-wisik og tina sa panapton. Iya kining ituslob sa ilalom sa tina. Ang bautismo pinaagi sa pagtuslob mao gayud ang ginahimo sa karaang mga simbahan. Ang arkeologo nagapadayag og mga lugar sa bautismohanan nga makita niini nga mga simbahan sa unang mga siglo. Mga karaang simbahan nagapakita sa pamaagi sa pagpabautismo kaniadto. Ani ay karaang Kristiyanong simbahan nga adunay bautismohanan duol didto sa Epeso, duol sa kasadpang baybayon sa moderno nga Turkey. Ang iyang kadak-on nga sama sa langaw-yanan, matod pa sa mga arkeologo og tigsaysay, nagpakita sa kamatuoran nga mga dagko lang ang gibautismohan pinaagi sa pagtuslob. Karaang Kristiyanong simbahan kini sa Filipos. Sa mga nahabilin sa simbahan at makita ang karaang bautismohanan diin ang mga Kristiyano sa bagong tugon nagabautismo sa mga magtuto pinaagi sa pagtuslob. Ang St. John of Lateran mao ikaduha sa pinakarakong simbahan sa Roma. Mao kini ang pinakainilang simbahan sa Roma sunod sa St. Peter's Cathedral. Kung maglakaw ka sa sigpit nga eskina ngadto sa likod sa simbahan, aduna kay madiskubrihan nga kahibulongan. Usa ka maanindot nga bautismohanan, tin-aw nga nagpakita nga ang Romano Katoliko naghimog pagbautismo pinaagi sa pagtuslob. Nagpadayon sila niini ngadto sa ika-13 nga siglo.
Kining mga bautismohanan ni ining karaang mga simbahan nagpadayag ang simbahan nagpagbautismo sa Biblia nga pagbautismo sa pagtuslob gatusan ka mga tuig. Og dinhi imong makita ang naghigda nga tore sa Pisa. Tingali pamilyar ka ni ining tore sa Bell nga inila sa kalibutan tungod sa anggulo diin kini nagtakilid. Apan tingali dili ka pamilyar sa bautismohanan likod sa maong tore diin ginahimo sa mga Romano Katoliko ang pagtuslob nga bautismo sa kasigluhan. Usa sa labing kahibulungang bautismohanan sa kalibutan makita sa Cappadocia, syudad nga taguanan, ilalom sa sulod sa mga langob sa habagatang sidlakang Turkey. Dinhi nagatago ang mga Kristohanon gikan sa ilang mga manlulupig sa tunga-tunga nga kapanahunan sa ngit-ngit nga panahon. Musulod ta ni ining gikulit nga bato ngadto sa sekretong syudad nga taguanan, ilang lugar sa pagsimba. Makita nato gikulit sa bato ang usa ka bautismohanan diin kining mga matinud-anong Kristohanon gibautismohan pinaagi sa pagtuslob. Ang pagtuslob mao ang nakinaiyahan sa bag-ong tugon nga simbahan. Gibautismohan si Ginoong Hesus pinaagi sa pagtuslob. Ang mga tinun-an, ang unang simbahan, ang mga magtotoo nagsunod ni ining gikan sa Biblia nga pagbuhat. Mao kini ang ginabuhat hangtod ni atong Council of Ravenna ni atong 1311 AD ang pagwisik-wisik o pagbubo opisyal nga gidawat. Ang pagwisik-wisik na himong balido sama sa pagtuslob sa paghimo sa bautismo. Gipaila-ila sa simbahan ang pagwisik-wisik ingon nga masayon nga pamaagi. Daghang mga tawo nagdugay-dugay pagpabautismo hangtod duol na sila sa kamatayon sa dihang lisud na sila ituslob. Busa hinahinay tapos sa daghang katuigan gidawat ang pagwisik-wisik nga sama kapalido sa pagtuslob. Mga higala, sulod ni ini nga pagtuon, nakita nato ang daghang binuhatan nga hinay-hinay misulod ngadto sa Kristiyanong iglesia nga walay patukuranan sa kasulatan. Sama sa pagsimba sa Domingo, ang konsepto sa dili mamatay nga kalag, o karon ang pagwisik-wisik. Ang Dios nagatawag kanato pabalik sa Biblia, balik sa tinuod ug paagi sa pagbautismo sa Biblia. Unsay pasabot sa bautismo sa Biblia? Roma 6:3 ug 4. Kung wala ba ninyo hibalui nga kitang tanan nga gibautismohan kang Kristo Jesus, gibautismohan ngadto sa iyang kamatayon? Busa gilubong kita uban kaniya, pinaagi sa bautismo ngadto sa iyang kamatayon aron nga sama kang Kristo nga gibanhaw gikan sa mga minatay pinaagi sa himaya sa amahan, mauwan usab kita angay nga magalakaw sa bag-ong kinabuhi. Sa pagnaog nimo sa tubig, nagaingon ka na, Ginoo, akong gidawat imong kamatayon sa cross alang kanako. Nagaingon kini, gusto nako ilubog ang akong daang pagkinabuhi. Gusto nakong magkinabuhi og bag-o dinha kang Kristo. Mga higala, ang bautismo nagrepresentar sa pagkamatay sa daan nimong makasasala nga pagkinabuhi. Magibuhat ba ka sa miaging tuig? O 5 ka tuig ang milabay? O 10 ka tuig? Nga nagasamo ka nimo hangtod karon, buta nga nagasamak sa imong nauhuna nga nagapukaw nimo sa gabii. Sa imong paglakaw dinha sa tubig sa bautismo, imong gipakamatyan ang tanan nimong nangaging kasalanan. Ang imong pagkasad-an og pagkahinukman mahimong mawala. Ang imong kaagi gilimpyuhan. Ang pagpabautismo walay magic, walay espiritual nga kabuhatan ang tubig. Simbolo kini og mahinungdanon bisan pa. Aron kita makakinabuhi nga bug-os kang Kristo, kinahanglan una natong mamatay sa atong daang pagkinabuhi. Sa akong pagbiyahe, bisan asa sa kalibutan, bisag unsa nga kultura, makita nako ang maura nga malipayong panagway ni atong mga gibautismohan. Nakasaksi ko ni atong bililhon nga panahon nga ang usa ka bag-ong natawo nga Kristohanon mihaw-a sa tubig. Ilang mga mata na puno sa kalipay, pagkadinawat ug pakigdait. Imong mabati nga nasayod sila nga sila nalimpyuhan. Ug ang ilang tibuok nga pagkatawo nagsidlak sa kalipay. Bisag unsa pa ilang kinabuhi sa wala pa sila gibautismohan, karon nasayod na sila nga makasugod sila sa bag-o ug uban sa tabang sa balang espiritu magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Ang bautismo sama sa paglubong sa imong sala sa matubigon nga lubnganan. Apan makahuna-una ka, kadali lang. Dili ba ko pasayloon sa Dios matag panahon nga musugid ko sa akong sala?
Magpasaylo gayud siya. Sa giingon sa unang Juan 1:9, kung igasugid nato ang atong mga sala, matinumanon ug matarong siya. Aron pasayloon kita niya sa atong mga sala ug pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. Sa imong pagtunob sa tubig, imong gipakita, Dios ko, akong ginahatag akong kinabuhi kanimo, tanang sala nga akong mahinumduman ug tanan nga akong nalimtan. Kay dili nato mahinumduman ang tanan natong sala nga atong nabuhat. Ikaw nagaingon, Ginoo, mapasalamaton kaayo ko nga pagawas nako sa tubig. Bag-o na ako nga pagkatawo, samtang ko magsugod sa bag-ong kinabuhi. Mga higala, daghan kaayo kong kahibulungang kasinatian sa akong tibuok nga kinabuhi. Nga ang kalibutan mura og naghatag og pagkatagbaw. Apan sultian ko kamo. Walay makakumpara sa pagsaksi sa mga tawo nga naghatag sa ilang kinabuhi dinha kang Ginoong Hesus sa bautismo. Nga nidawat sa kinabuhing walay katapusan. Ako ug ang akong mga kauban nagabaktas og lagyo aron motambong sa bautismo bisan asa nga bahin sa kalibutan. Nakahinumdum ko sa dihang nakadungog kami bahin sa usa ka baryo sa taas nga bukid sa Pilipinas. Nagapaminaw sila sa atong programa sa radyo mahitungod kang Ginoo nga Hesus ug sa kamatuoran sa Biblia ug naghandom og bautismo. May duha lamang ka pamaagi nga makaabot mi sa ilang baryo. Pinaagi sa kabayo, nga dugay-dugay may maabot, o motorsiklo. Mipili ko sa motorsiklo. Milabang mi og 24 ka mga sapa ug miagi sa kilid sa mga bukid aron makaliko-liko mi pasaka. Giabi-abi kami sa mga dinosina nga nagapahiyom nga mga kabataan. Samtang mi nagbaktas ngadto sa duol nga sapa, nakasaksi kami sa 18 ka mga kalaga mihatag sa ilang kinabuhi kang Ginoong Hesus ni atong adlaw. Samtang kining bilihon nga mga tawo, mihawas gikan sa tubig nga bautismuhanan, naglakaw sila sa bag-ong kinabuhi. Simbolo kini sa pagkapanhaw. Pagbangon gikan ni anang matubigon nga lubnganan. Karon, kinahanglan ba nimo maghulat nga ikaw maperpekto usa ka magpabautismo? Dili. Ang bautismo wala nagpasabot nga wala kay sala, buot pasabot niini nga ikaw matugyanon. Busa ko nagduha-duha ka pagpabautismo tungod kay naghuna-huna ka nga kinahanglan nimong maghulat hangtod maperpekto ka. Higala, ang mahitabo dili na hinuuna nimo himuon. Ang pagpabautismo nagpakita sa imong pagtugyan kang Kristo. Imong desisyon sa pagsunod sa iyang dalan. Ang bautismo dili mao ang katapusan sa Kristohanong kinabuhi, sinugdanan lamang kini. Kauban sa bag-ong direksyon o kagawasan, magaingon kita, Ginoo imo na ako, giyahi o gamita ako. Ang bautismo nagahatag kanato og bag-ong espiritual nga gahom sa atong kinabuhi. Atong tan-awon unsay mahitabo sa dihang kita mabautismohan. Atong makita ang matag sala gipasaylo. Buhat 2:38. Og si Pedro mingon kanila, maghinulsol kamo og managpabautismo ang tagsa-tagsa kaniyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa pagpasaylo sa mga sala. Si Apostoles Pedro naghimo nini nga tin-aw nga ang matag usa kinahanglan magpabautismo. Kadali lang. Kumusta man putong kawatan sa cross? Wala man to siya nabautismohan. Humani ato kinasingkasing nga pagpakigistorya, ang manluluwas nagsaad sa kawatan nga siya pagahinumduman og luwason sa gingharian sa Dios. Wala na'y kahigayunan ang kawatan nga magpabautismo sa panahon nga iyang gihatag iyang kinabuhi kang Kristo dinha sa cross. Nasayod si Ginoong Hesus nga magpabautismo siya kung mahimo pa. Nasayod ta nga wala gyud nakasala si Ginoong Hesus. Si Kristo wala nagkinahanglan og bautismo. Apan gibuhat niya kadto aron mahimo natong panig-ingnan. Ang bautismo ni Kristo alang kadto sa tanan nga sama sa kawatan, dili na makapabautismo. Sama sa mga palatyonon, sa mga pineriso o sa mga naa sa katri sa hospital. Ganahan ko nga ang Biblia nag-ingon nga ang bautismo alang sa tanan. Sa matag bililhong kalag sa kalibutan, dili sa pili lang. Og diha sa bautismo, matag sala mapasaylo. Walay sala nga dili mapasaylo. Usa pa kasaad sa panahon sa bautismo, maong ang balang espiritu igahatag kanato. Marcos 1:10. O gilayon sa paghawas niya sa tubig, hingkit-an niya nga nagisi ang mga langit ug ang espiritu nga ingon sa salampati mikonsad sa ibabaw niya.
Mubalik ta sa buhat 2 bersikulo 38 ug tan-aw na to ang nahibilin nga teksto nga nag-ingon ug managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. May gasa ang Dios kanimo sa panahon sa imong bautismo. Gilimpyuhan ka og gisaaran sa gasa sa Belang Espiritu nga gidugang sa imong kinabuhi. Siya imong personal nga katabang latas sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ang kasulatan naghulagway sa Belang Espiritu ingon nga personal sa dihang nag-ingon kini nga siya nagtudlo, nagagiya, nagahumpay ug nagapataliwala. Ang gasa sa Belang Espiritu mao ang Dios nga nagahatag og gahom sa mga matinud-anong Kristohanon aron atong mabuhat ang iyang ginapabuhat kanato. Pinaagi sa imong pagpabautismo gisagop ka sa panimalay sa Dios. Nahimo kitang kabahin sa lawas sa mga magtutuo sa tibuok kalibutan. Buhat 2:41 nagaingon, unya kadtong mga mingdawat sa iyang pulong gibautismohan, og niadtong adlaw nahidugang ang may 3,000 ka mga kalag. Daghan ang natingala kung unsay kalabutan sa bautismo sa pagkamiyembro sa iglesia. Ang mga gibautismohan ba miapil sa simbahan? Moadto ta sa bersikulo 42. Og na nagpadayon gihapon sila sa pagtulunan sa mga apostoles og sa pakiambitay og sa pagbahin-bahin sa tinapay og sa mga pag-ampo. Moadto ta sa bersikulo 47 og atong makita nga sila nagadayig sa Dios og nahamutan sa tibuok nga lungsod og ginadugang sa Ginoo kanila sa matag adlaw ang mga ginaluwas. Amen. Ang imong pagpabautismo nagsimbolo nga imong gipili nga mahimong kabahin sa lawas sa mga magtutuo sa Dios. Ang iyang nagabantay sa igpapahulay nagabantay sa sugo, Kristohanong Adventista nga katawhan sama sa atong gipasa og na nagpadayon gihapon sila sa pagtulunan sa mga apostoles og pagpakigambitay. Ginapangayo sa Dios nga mangita ka og simbahan nga nagasunod uyon sa pagtulunan sa iyang pulong. Sa dihang ikaw mabautismohan ang imong mga sala na pasaylo, dili lang malimpyuhan imong kinabuhi apan makadawat ka sa Belang Espiritu ug mahimong kabahin sa pagtibuok kalibutan nga katawhan nga nagabantay sa ipapahulay international nga komunidad sa pagtuo. Ang Dios nagagiya sa katawhan sa tanang nasyonalidad, sinultihan ug relihiyosong pagtulunan ngadto sa iyang katapusang kalihukan sa katapusang adlaw. Atong balikon pagsusi ang mga laka nga kinahanglan buhaton sa tawo sa di pa magpabautismo. Una, kinahanglan nato maghinulsol og tinuod nga ikaguol ang sala. Nakaduol ka na ba kang Ginoong Hesus ug maingon, Ginoo, nagatuo ko nga ikaw lang ang makapasaylo sa akong mga sala, kay ikaw lang ang akong manluluwas. Kung mao, imong nahimo ang unang lakang ni ining pagpanaw sa pagtuo. Ang paghinulsol mao ang pagbasol sa imong mga sala nga andam nimong talikdan ang imong daang pagkinabuhi. Sa paghinulsol ang imong pagtagad sa sala, mausob na. Dili na nimo sila gustuhong buhaton, dili na sila makadani kanimo. Ikaduha, kinahanglan nato mutuo og mudawat nga si Ginoong Hesus manluluwas og Ginoo sa atong kinabuhi. Ug ang katapusan, kinahanglan nato magpadayon pagtuon ug pagdawat sa panudlo sa mga kinahanglanon sa pagtuo sa Biblia. Sa dihang masabtan nimo ang mga sukaranan sa pagtuo, ang mga importanteng kamatuoran sa iyang pulong, ginaimbitahan ka sa Dios sa paghimo og desisyon sa pagpabautismo. Daghan ang nagapangutana bahin sa pagbautismo sa gagmay mga bata. Santiago 4:17 nagaingon, busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo o kana wala niya pagabuhata, kaniya kana sala. Klaro nga ang mga masuso wala pa nahibalo unsay sala, dili pa sila makahimo og desisyon. Dili pa makahinulsol ang mga gagmay kaayong mga bata. Ang pagbautismo sa mga gagmay kaayong mga bata wala ginadasig sa Biblia. Ang pagbautismo sa gagmay mga bata nagikan sa pagano o gidala ngadto sa simbahan sa Romano Katoliko. Sama sa kadaghanan sa doktrina sa Katoliko, ang pagbautismo sa gagmay kabataan nagsugod kini sa Babylonia. Sa Babylonia, ang mga bagong pagkatawo ginapasidunggan pinaagi sa pagbautismo sa mga masuso. Ang mga pagano sa Europa nagawisik-wisik sa ilang bagong natawo o ginatuslob sila sa tubig. Karon, ang balaang tubig nga gigamit sa pagbautismo sa ubang kapulungan, ginaandam sa gihapon sumala sa paganong batasan nga mao ang pagtuslob sa sulo gikan sa altar ngadto sa tubig. Human na paila-ila ang pagbautismo sa gagmay mga bata, ang simbahan sa Romano Katoliko supak na kaayo sa pagbautismo sa mga dagko og nag-issue ni ini nga mando.
Dinha sa libro sa kasaysayan sa Romanismo, pahina 510, pagkutlo. Pagatungluhon siya nga nagaingon nga ang mga hamtong kinahanglan bautismuhan ug kutlo. Sulod ni ini nga mga presentasyon, tingali nakakaton ka magbag-ong mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Ug miabot ang panahon sa pagtugyan sa pagsunod kang Ginoong Hesus ngadto sa bautismo sumala sa Biblia. Apan unsaon man kung nabautismohan na kamo? Kinahanglan ba ninyo magpabautismo pag-usap? Adunay higayon sa Biblia din ang katawhan gibautismohan pag-usob. Ani akini. Si Apostoles Pablo nagawali sa ibabaw nga baybayon sa Efesos ug hugpong sa katawhan miduol kaniya. Ang buhat 19:2 ngadto sa 5 naghulagway niini. Si Pablo miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga kamo na nagpanuo? O sila nag-ingon kaniya, wala, bisan lamang makadungog kami kung may Espiritu Santo. Og siya miingon kanila, saon sa padaig nga gibautismohan kamo? Og sila na nagingon, sa bautismo ni Juan. Og si Pablo miingon, si Juan nagabautismo sa bautismo sa paghinulsol. Nga nagapamulong sa katawahan nga managtuo sila sa moabot sa ulahin niya nga kung sayron si Hesukristo. Sa dang ila kining nadunggan, gibautismohan sila pag-usab sa ngalan ni Ginoong Hesus. Dugang silang gitudluan ni Pablo sa bug-os, og bisan na bautismohan na sila, pinaagi sa pagtuslop. Gibautismohan sila ni Pablo pag-usab, pinaagi sa pagtuslop. Gusto nila maglakaw dinha sa tanang kahayag sa pulong sa Dios. Ani ay duha ka mga rason sa pagpabautismo pag-usab. Ang usa ka tawo mamahimong magpabautismo pag-usab kung nabautismohan na sila kiniadto apan ilang gibiyaan ilang kinabuhi kang Kristo. Mipalayo sila gikan sa Dios apan karon gusto nilang mubalik. Dili ka magpabautismo pag-usab matag panahon nga makasala ka. Kay kun inaana pa, ang katawhan magpundo na lang diha sulod sa bautismohanan. Apan kung imong gituyo ang pagtalikod gikan kang Kristo, ang bautismo pinaagi pagtuslob simbolo sa kamatayon sa karaang paagi sa kinabuhi o pagkabanhaw sa bag-ong kinabuhi. Nagatandog ba ang Diyos sa mong kasing-kasing karon? Tingali na dalinas ka sulod sa daghang katuikan. Umibiya ka. Unaanod sa pagpakasala. Okay lang. Andam si Ginoong Hesus sa imong pagbalik. Abli kaayo ang iyang mga bukton. Kung mutanaw ta palibot sa kalibutan, atong makita ang mga ilhanan sa katapusan sa kalibutan. Si Ginoong Hesus nagaandam sa iyang katawhan, sa iyang duol na nga pagbalik. Karon ang panahon nga magtininuod diha sa Ginoo. Balik sa imong manluluwas o pagpabautismo pag-usab. Ang usa ka tawo mamahimo usab nga magpabautismo pag-usab kung matinud-anon silang Kristohanon ug nakakaton silang bag-ong kamatuoran sa pulong sa Dios. Ug naghandom sila nga mahimong kabahin sa iyang katawhan nga nagbantay sa sugo. Adunay mga Kristohanon nga nahigugma kaayo ni Ginoong Hesus sa bug-os nilang kasing-kasing nga sa dihang nagtuon sila sa Biblia ug nakakaton sila bag-ong kamatuoran sama sa gibuhat sa mga tinunan ni Juan, gidugang nila kining bag-ong kamatuoran sa ila na daang gituuhan. Ikaw usab mamahimong magpabautismo pag-usab. Kung mauni mong handom, adunay panig-ingnan sa Biblia sa pagpabautismo pag-usab. Kung ikaw usa ka Kristohanon, wala ikaw nagalimod sa Kristohanon nimong kaagi kaniadto, pinaagi sa imong pag-anha sa tubig. Sa dihang gibautismohan pag-usab ang mga tinunan ni Juan, wala nila gilimod ang milabay nilang paglakaw kauban ng Dios. Unsa ka mahinungdanon ang bautismo? Si Nicodemos niadto kang Ginoong Hesus sa kagabhion. Kinahanglan nato mahibaluan nga ang bautismo importante kaayo nga giingnan kita sa Juan 3:5. Mitubag si Jesus, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tawo magpakatawo sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Si Ginoong Hesus miingon nga ang pagpabautismo sa tubig mahinungdanon kaayo alang sa kaluwasan. Ang krus na Ginoong Hesus nga may bililohong pagkamahinungdanon gihisgutan sa 28 ka beses sa bagong tugon. Samtang, ang bautismo gihisgutan labaw sa usa ka gatos ka beses. Walay si bisan kinsa nga mag-ihap ni ini nga dili kinahanglanon. Dinha sa pagkakabig ang kabag-uhan sa tawo labi gayud ka mahinungdanon. Nasayod si Ginoong Hesus sa gikinahanglan sa tawo. Nasayod siya nga kinahanglan nato og lugar diin kita makasugod pag-usab. Bisan ang petsa, importante aron sila atong malingi. Sama kini sa seremonya sa kasal.
Naghatag kinig pizza kung kanusa nagsugod ang atong bagong kinabuhi kauban ang atong kapikas. Naghimo kitag dayag nga pakigsaad sa gugma ug pagkamatinudanon. Ang Biblia nag-ingon sa Marcos 16 versikulo 16, ang motuo ug magpabautismo mamaluwas. Ang mga kasulatan mao ang atong masaligan ug sigurado nga giya. Pinaagi kanila makasunod kita sa mga tunob ni Ginoong Hesus nga atong manluluwas. Dili igo ang pagtuo sa ebanghelyo, kinahanglan kini kinabuhian. Ikaduhang Korinto 6:2. Ania karon ang panahon nga nahamutan, ania karon ang adlaw sa kaluwasan. Mga higala, dili na kinahanglan pang maghulat. Karon ang adlaw sa pagsilyo sa imong pakigsaad kay Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing. Buhat 22:16. O karon nganong magalangan ka, tumindog ka og magpabautismo ug maghugas ka sa imong mga sala nga magatawag sa iyang ngalan. Ang tibuok langit nagpaabot kanimo sa imong pagbarog alang kang Ginoong Hesus. Diha sa bautismo, ang tawo nahiusa kang Kristo. Galacia 3:27. Kay kamong tanan nga gibautismohan ngadto kang Kristo, nagsulob kamo kang Kristo. Ang bautismo mahinungdanon kaayo sa usa ka Kristohanon sama sa kasal ngadto sa kaminyoon. Ang duha ka seremonya kinahanglan napasikad sa halalom nga gugma ug bug-os nga pagsabot aron kini mamahimong makahuluganon. Ang pagdumili sa pagpabautismo mao pagdumili sa pagpakighiusa sa kang Kristo. Ang bautismo usa ka publiko nga deklarasyon sa atong relasyon kang Ginoong Hesus. Ang ikaduhang Korinto 5 versikulo 17 nagaingon, busa kung bisan kinsa ang anaa kang Kristo, bag-o siya nga binuhat. Ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ania karon sila na nga bag-o. Gusto ba nimong mabag-o? Ginakabig ba ka sa imong kasing-kasing ngadto kang Ginoong Hesus karon? Gusto ba nimong himuon siya nga pinakaunang prioridad? Nagaingon ba ka, oo, Ginoo. Gusto na kong magdesisyon alang kanimo. Gusto ka na kong sundon sa tanang dalan pinaagi sa bautismo sa Biblia. Higala, unsay nagpugong kanimo? Nahadlok ba ka sa paghimo ni ini nga pakigsaad? Nahadlok ba ka sa mahimong bilis sa imong desisyon? Imo bang ginahuna nga dako ra kaayo ang presyo sa mao nga desisyon? Nga bugat kaayo ni alang kanimo? Gusto na ko magpahatog sugilanon nga among nakuha dito sa utlanan sa lugar nga dili pwede sudlag sundalo tunga sa amihan o habagkatang dapit sa Korea. Adunay suba sa utlanan sa amihang Korea ug sa China. Ang mga tawo sa amihang Korea nagasulay paglangoy labang niini nga suba aron pag-ikyas ngadto sa China. Ang amihang Korea dunay tulo ka balaod sa paglapas. Kung ang tawo mo ikyas ug masakpan, ibalik sila og prisohon. Sa ikaduhang higayon, silutan sila sa hilabihan. Kung masakpan sila sa ikatulong panahon, sila pagapatyon. Adunay usa ka batan-ong babayi nga nagngalan og Kim nga naghandom og kagawasan. Gusto niya muikyas ngadto sa Mongolia aron makaadto siya sa habagatang Korea. Nagplano siya nga makakwarta aron makapadala og makatabang sa iyang pamilya. Sa pag-ikyas ni Kim, dili siya Kristohanon ug wala siya makaila sa Dios. Sa unang panahon nga nasakpan siya, gipabalik siya o gipriso. Gipasidan-an siya, ayaw nigbuhata pag-usab kung usbunin nimo mas grabe pang mahitabo nimo. Nakapugong ba ni Kim? Wala. Misulay siya sa ikaduhang panahon, agi sa ilalom sa kangit-ngit. Apan nasakpan siya sa tawo nga nagdala og suga o gisilutan siya sa hilabihan gayud. Mabangi sila nagpasidaan, Kim, kung usbon gani nimo, kamatayo na imong padulngan. Ayaw na pagsulay og ikyas pag-usab. Apan gusto ni Kim og kagawasan, labaw sa bisan unsa. Busa sa ikatulong higayon, sa peligro sa iyang kinabuhi, sa tunga sa gabii, gilangoy niya ang suba pag-usab. Niining panahon na, nakaabot siya sa pikas bahin. Nakaabot siya sa utlanan sa China. Diin siya gitaguan sa usa ka maayo kaayo nga panimalay sa Inchik. Sa iyang pagpuyo dito sa pipila ka mga bulan kauban ning mahigugmaong panimalay, nakakaplag siya og radyo. Sa iyang pagtuyok sa radyo, iyang nadungog ang pamilyar kaayo nga pinulungan sa iyang sinultian. Sa di pa nako tapuson kining presentasyon karon,
Gusto na ko magpahat kaninyo sa among mabuo nga salida sa Adventist World Radio bahin sa pag-ikas ni Kim nga magpakita og unsay gipili nga agian sa usa ka babayi tungod sa iyang gugma kang Ginoong Hesus. Usa ka gabi, may dili pamilyar nga babae nga misulod sa simbahan sa pastor ug milingkod sa likod. Ang iyang nawong natabunan sa gahi nga mga linya ug natabunan iyang pagkabatanon, natingala ang pastor kung kinsa siya. Kini nga estranghero naglingkod nga nag-inusara ug sa dihang nanghawa na ang tanan, miduol ang pastor kaniya. Miikyas ko gikan sa amihang Korea, miingon siya. Ug dili sab ko luwas dinhi sa China. Apan aduna ko'y usa ka hangyo, miingon siya. Mamahimo ba ko nimo nga bautismohan? Gipangutana siya sa pastor kung nahibalo ba siya unsa ang bautismo. Oo. Nailhan ako sa Ginoong Hesus, pinaagi sa radyo. Samtang siya nagatago, siya nakakaplag og radyo ug iya kining gituyok ug nihunong siya sa dihang iyang nadunggan ang usa ka pamilyar nga tingog nga sinultihan sa iyang lugar. Ang tingog kini sa paglaom pinaagi sa Adventist World Radio. Kini nga pagdiskubre naghimo sa iyang kamingaw ug kahadlok ngadto sa kaisog ug paglaom sa dihang iyang nahibaluan nga si Ginoong Hesus nagpakamatay alang sa iyang kaluwasan. Ug nahimugso ang handom nga kini nga kamatuoran iyang ipahat sa iyang nga panimalay ug sa iyang mga higala didto sa amihang Korea. Nagtuon siya kauban sa pastor sa Biblia sulod sa usa ka semana ug iyang gisurup ang matag pulong. Imo gayud nga mabati ang presensya sa balang espiritu sulod ni adto nga lawak. Human sa usa ka semana nga pagtuon ang usa ka sekreto nga pagbautismo gibuhat. Gisirad-an ang tanan nga pultahan og mga bintana ug ang tanan nagkanta sa hinay gayud aron di madunggan. Ug niadtong nag-inusarang bautismohanan kini nga babaye na bautismohan. Kauban sa api nga puno sa mga luha o sa mata nga malipayon, iyang gideklara ang iyahang pagkamaunungon sa Dios lamang. Human sa iyang bautismo, iyang gisulti ang iyang handom sa kagawasan ug iyang handom sa pagtuon pa sa Biblia dito sa Universidad sa Adventista sa Bagatang, Korea. Milakaw siya ni anang gabi una. Milabay ang mga oras na kadawat ang pastor og tawag. Ang tingog sa pikas liya miingon, nakaabot ko nga luwas sa utlanan. Mauna ni karon ang gabi mauna kini, palihog iampo ko. Ang mahuna-unaan sa pastor mao ang mga mahait nga mga koral. Mahimo ka niya. Makasusubo. Wala niya nabuhat ang mao nga paglabang ni anang gabi una. Tungod kinadakpan siya sa mga inchik nga mga sundalo, gibalik siya sa iya nga nasod. Diin siya, gipatay. Nasubo ang pastor sa iyang nadawat nga balita. Kay dili na niya makitaan ang malipayong mga mata ni adto nga batanon. Nahinumduman sa pastor kung sa giingon sa mga batanon. Ingon siya nga bisan pagmadakpan ko, mamatay ko kauban ang paglaom sa kaluwasan. Nangita siya kagawasan ug ang wala nahibaluan sa mga sundalo sa amihang Korea, iya kining nakaplagan. Tinuod nga kagawasan nga iyang nakaplagan dinha kang Hesukristo ug walay bisan kinsa nga makakuha niini gikan kaniya. Sama ni Kim, dunay daghan pa nga nagapangita og kagawasan sa tibuok kalibutan karon. Higala, usaba ka kanila? Gusto ba nimo ihatag imong kasing-kasing kang Ginoong Hesus ug ang kunon siya nga imong personal nga manluluwas bisag unsa pay mahitabo? Nagahuna-huna ba ka nga magpabautismo? Nagkatandog ba ang balang espiritu sa imong kasing-kasing karon? Napuno ba imong huna-huna sa pangutana, himuon ba nako ni unsa kaha? Ang Dios nagingon, oo, ug siya uban nimo sa mataglaka nga imong himuon. Handom ba nimo nga moingon, oo, Ginoong Hesus, gusto na akong motindog alang kanimo sa dayag. Gusto na ako mahimong kabahin sa minilyon sa tibuok kalibutan nga mihimo na sa ilang pagtindog. Kini ang panahon sa paghimo sa imong desisyon, higala. Tingali na dalinas ka sa pagtuo, apan ang Dios nagatawag kanimo pagbalik. Karon imong panahon sa paghimo og desisyon.
Matahom kini nga kahigayunan sa pagingon. Ginoo, gusto nakong magpabautismo og malimpyuhan gikan sa akong mga sala. Uban ko sa pagampo. Langit nun nga mahan, nagaduol kami kanimo kauban sa abli namong mga bukton. Dinha sa pagtugyan, aron imo kaming magiyahan sa imong dalan, padulong sa puloy-anan. Hinaot ang balang espiritu sa makosganon kayod magalihok sa among mga kasing-kasing karon samtang kami magatugyan sa among kinabuhi kanimo sa pagsunod kanimo sa makalimpyo nga tubig sa bautismo. Ginoo, nasayod ka sa tawo nga nag-inusara karon og nagpakigbisog sa pagbarog alang sa kamatuoran tungod kay tingali nag-inusara sila nga mobarog sa tibuok panimbalay-o sa komunidad. Hatagi silang pinasahi nga pagtagad karon, Ginoo. Humpaya sila sa kahibalo nga ikaw magapanalipod kanila ug ikaw magahatag kanila. Libuti sila sa kasundaluhan sa mga manulunda. Nasayod mi nga ang tibuok langit nagakalipay tungod ni adtong nagpili kanimo karon. Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Hesus sa tibuok universo sa iyang balaan nga ngalan. Amen. Mga higala, naglaom ko nga kamo naghimo nining walay katapos ang desisyon karon. Wala na'y panahon sa pag-usik. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Mahimo ba minimong pahibaluon kung ikaw naguna-una sa pagpabautismo? Tuplo kang link karon. Gusto ba nimong mutugyan sa pagpabautismo o pagpabautismo pag-usap? Tuplo ka lang aron pagpakigdugtong ka namo bahin sa imong desisyon. O alang sa bisan unsa nimong pangutana alang sa atong mga magtutudlo sa Biblia. Ang pinakadako o pinakaimportanteng butang nga mahitabo gikan sa paghubad sa mga tagna sa Biblia, mao nga ikaw mahaduol pa kang Ginoong Hesus. Ug mutugyan sa imong tibuok kinabuhi kaniya. Panalanginan ka sa Dios sigala. Tagbo ako pag-usab dinhi alang sa katapusang presentasyon sa paghubad sa mga tagna sa Biblia nga naguluhan ang dakong away. Higala, mao kini nga mensahe ang nakapag-o sa akong kinabuhi. Sa personal kayod. Pili ang dalan sa Dios. Mayong gabi.